Mateo Kapitulo 14. Niadtong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya nining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mga sawa ka kang Herodias. Buot untang patyo ni Herodes si Juan. Apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihang gisaulog ang adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babayi ni Herodias at tubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes, busa misaad siya kaniya. Ipanumpa ko, nahatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado, gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya, miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang iyang lawas ug gilubong. Human niini, giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo.